Kutob ra man tata mahigalas pagduda, pero si Amy na may nagsulti gyud mga kagalaan. Straight to the point. Mitubag na gyud mahigalas BBM. Kini ko mga tao kutob ra man tas pagduda gyud kay do na mga higala iyang higala katus tantuko namatay makagala no overdose mahigala sa cocaine. Kinsa may kuyog dito sa Lisa Marcos. Makaingon ta nga yay basig tinuod no, pero kutob ra ta mahigalas pagduda. Unya, kinini ang magdugo ang baba ni BBM. Unya, maghiwi-hiwi ang baba. Kutob ra gyapon tas pagduda. Kay ang alang man niya, wa man ta makakita. No? Kutob ra ang mga tao sa pagduda. Munay tinuuray mga sukid tig paminaw. Unya, niyang PNP chief kani adto, si Marbel ni ingon, okay ra man ang mag-drugs, kay basin og nag-overtime. Kadto siyang statement ni Marbel, makaduda na gyapon to. Pero muna kung giingon, kutob ra gyud tas pagduda. Karon si Amy Marcos na maginusulti. Nga ang iyang igsuon nga sa BBM mo gamit gyud ay, Straight to the point.